の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 So, kinahanglan na to ang pining nga mga butang. Kwarta og face mask sapat na. Let's go! Hindi man hugog, tubig naman siya. Ay lang. Sa mana Adam, nagdukduk ka? Kuha na. Bye-bye. Sa mana si Adam eh. Bye-bye. Bye-bye. Finally guys, makakawas na kita sa ato ang kingharian. O padong natakaron sa ato ang suking barbershop. Let's go! Dili kayo busy ang mga kasada dila pero nag-hide mga tricycle agi-agi. A few moments later. Okay, hello! Okay guys, so bago lang ko naligo, nagpagupit na ta. So, natuanin po ang buhok guys, basta kayo. Oh, tama din guys, kaniya ko ang gupit mo. Barato na kayo, tag na apila. 50 pesos lang, sigawin ta ba? Diyan lang sa kanto na mo din ako. Sukit na ko din sa pagupit. Tapos, maghilis ako para mapakita na to ang finished product. Ito lang gamay-gamay ang ayos. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の dreaming が忘れない君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の dreaming が忘れないKung sama ninyo ang mga violent reaction, violent yun. Kung sama ninyo masulti sa kuha newlook, don't hesitate nga mag-comment sa ako ang comment section. O, diba? Lang, good try lang rin. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の dreaming が忘れない A few moments later. Ah, madlo ka sa buyog. Sige. Sige, sikat. Pangusog. Ay, naku. Reklamador. Diretso, imong sikat. Ano ba? Sige. Ako, parehas ay nayo. Diretso ang sikat. Diretso. Diretso ni siya parehas nung sa ganhoy dito ang nito. Sige. Oh, kabayo. Good news ay tinganta ka o gusto nimo mintos happy ka yan na din ang sabi dili day ka happy wala mintos show me happy face oh girl Naman din TikTok na rin yun. Wala.
Wala ba eh. Gusto ka mag-TikTok? May TikTok sa TV. Lingaw kay ka, Adam. No, lingaw kay ka, no? Dili ka pa disturbo ba? Awar go, do? Hulog na. Hi guys, welcome to my vlog. So, kani si Adam, guys. Bata pa lang ni siya. 4 years old. Katong mga 2 years old pa lang siya. Ganahan na kayo siya magdulog cellphone. Hawag dapat dito niya siya mag-download dito sa insang apps. Labi na talaga games, Tom and Jerry. Di ba? Nag-download na ka? No? Sabat na diyan. Oh, di ba? Sabi kayo si guys. Wala mo sa diyan ba na English oy. Kay kami mong good diri sa balay, mas daghan agad Bisaya. So kung English na mo siya, dili man po tanan hawd mag-English. So close man na siya speech delay. So maayo nga Bisaya na lang tanan para kuridas. Awa. Yeah. Kung sa iyang gusto isulti guys, isulti niya. Wala na siya delay. Samok dia ah! Samok dia ah! Samok dia ah! Relax lang, Adam. Sabak mata. Asa na card? Saan ang color? Ting. Pink. Kinsa man na si Tweety Bird. Isang color si Tweety Bird. Isang color. Yellow. Kinsa man na? Cage niya. Mali na iwang gina ko. Dili maayo. Makulog bisa din yung sa kinandala. Ano? Sige nga. Makulog din yung sa kinandala. Ay bulak. Hingigid. Ula na yung picture sister. Ano sila yung magnabuhat? Mag-play ka o Bugs Bunny mo nagina. Si Jerry o. Tong Jerry ni. Ang si Scooby. Si Tom. Ang si Scooby-Doo man ako. Si Scooby-Doo. Gani na si Scooby-Doo. Scooby. Isinang ways na. Race na sila. Wala ko kakusog. Kapag mo abot ko. Wiki oh. Patag ka diya Scooby-Doo. Patag ka diya Scooby-Doo. Happy kayo siya, bye. Happy kayo si Adam mo. Bebe mo at san ka diya Scooby-Doo. Ano naman na? Dito? Kapit sa mga ako. La, kapit mo abot Scooby-Doo. Uy, ano man to? Oh, Tubig. tubig. Eh, pag-agi sa tubig ha? Daog na kami ah. Yay! Daog si Adam? Wala na daog Scooby-Doo. Kasi na daog si Adam. Nadaog si Bird. Ay, si Bird. Hello guys, kinigyapon si Jimwell ang inyong bisdak na vlogger. And gusto lang na ko magpasalamat, especially if you reach this far sa diri nga video, okay? Salamat kayo guys. And also guys, tungod kay committed ta sa atong pagka-content creator, we welcome learnings, creative ideas, ug labaw sa tanan, change. We continue to grow jud because we are thinking species and evolving humans, na? So, mura lang taog Pokemon nga mag-evolve po. Speaking of evolving human, ako po as a content creator, nag-evolve or naaning mga kabaguhan sukad nga nagsugod ko ani, especially sa ato ang channel name. At first, ang ato ang channel name is Jimwell Vlogs. And then, hibalaan nato nga, naday ko kaparehas nga channel name. Dagan kayo Jimwell. So, giusab nato siya into Jimwell All Is Well. And then nilabay ang pipila ka mga adlaw, na-realize na ko nga medyo taas kayo siya. So I decided again nga usabon ang ato ang channel name. Kay gusto na to walay kaparehas o unique na ato ang channel. Kung napansin niyo guys, nainausab sa tong intro. Unta mao na ni ato ang permanent name kay gibuhat na nako ang tanan.
tabang na ko sa mga nagpapungsoy na ko, nag-research o bisag unsa para lang sa ato ang bagong nga channel name. No? And finally, ang ato ang bagong channel is Jimol TV mo to guys, kaso lang na namugoy nakauna. Late na ta. Again, salamat kayo guys. And sa atong mga upcoming vlogs, magdungag na ta og shout out or greetings. Wow, lakas maka-celebrity lang. And if gusto niyo ma-appeal sa ato ang shout out or greetings, please subscribe and comment. Basin ka muna ang mahimong modaugon sa ato ang paraffle probo. Dili de. Mao lang to tanan guys, and I hope you are doing well karong panahon na. Always well. See you on my next vlog.